Kasi yung flight namin guys, so na masyal muna kami dito sa Okada. Malapit na naman dito sa airport. Kaso lang hindi pa nag-open yung fountain dyan, no? Gabi pa yan. So guys, delayed ang among flight. Nakasabay na tuloy mi ni Cristel. So pareho na inumi og aeroplano masakyan guys. Ang sakyan guys alas 4:30, si Cristel 7:30. So nagkuzog na namin ni Cristel. So nakahilak jud ko guys kay kulod ka nang makakuzog na lang ta na Miss Cristel. Cebu guys. Nagtukog din na muna sa makauban kay Juan. So magandang umaga sa ating lahat guys. So magtagalog dahil kunuhay ko pero kiran pa tayong Bisaya guys. So nag-request sila og utan guys kasi nakarang araw lagi kami naghumba, adobong manok, sinigang. So ito naman ang ulamin namin ngayon. Haluan ko ng alugbati o malunggay. So nakahingi kami ng malunggay sa kapitbahay dito. So ito na guys, kain na tayo. Sarap ng gulay talaga. So mayroon pa kaming pritong manok. So ngayon guys, naluto naman ako ng pansit. Dahil uwi na kami ng Cebu, yan, nagluluto ako ng pansit kasi dumating dito yung caretaker din dito sa bahay ni Mambi. Para mayroon kami pagsalo-saluhan before kami uwi ng Cebu. So alas 4 namin guys. Alas 4:30 yung flight namin. Si Cristel, 7:15 ang flight niya. So ito yung caretaker ni Mambi. Nakarating na din to ng Uslob, si Gina. Masarap yung pansit. Ano ka, Clark? Ang pugi pa naman ni Clark. So ayun na guys, uwi na kami. Ito pala si Gina. Salamat pala sa sandaling nakasama namin sila. Ito naman si Ate Ilsa. So teacher yan siya guys. Ito naman si Aidin. Ito naman si Mambi. Love you! Love you, bye-bye. Ba't ka umiyak? Ang silaw? Huwag kang iiyak. Alis na kami. Punta na naman kami ng Cebu. Asan si Mami Banda doon? Wait lang ma, magsisilpi muna kami. Hala, ba't ngayon lang kayo nagsisilpi? Uwi na kami ng Cebu. Ay, ikot lang pala ito mo. Apas na ko ninyo gani. Oh, diha ra dito? Oh, igo. Rabli likot, libot ra di ay. Pila ka balay diri no daghan ay. Swimming pool na yung maraming nagpapaganda eh. Maraming nagpapaganda. Glow yung ano niya. Naligo kayo dyan? Ay, sa paa lang din yung Pagkakit ng aircon. Bahay Kalamba. Bay Kalamba. Chicharon, Bulacan. Bahay Kalamba. Anong Pinay? Bulacan? Sunod. Si Charon sa Bulacan, may iba yung si Charon sa Bohol. Ay, sa Pag pasal nyo. Ikaw pumunta sa Cebu. So ngayon guys, dumaan muna kami sa Mall of Asia dahil nga na-delayed yung flight namin. So yan guys, before kami pupunta sa guys, papasal pa din kami ng Okada. Dito pa kami sa Mall of Asia. So kain muna kami ng burger. So labi kaya ang burger guys. So maraming salamat Mambi. Dito kami sa Mall of Asia. Alin? Asa man? Gani? Okay na nga. Kasi Japanese ang may-ari.
mag-start. Meron pa ng mga yan. Kasino. Kasi nga ito sa Magkasino tayo ng isang oras. manala tayo yung $100. Nag-video siya mo. I-charge mo mo sa phone. Baka may papagyan. Ganun yung kasi. Pwede maglakad ka na lang pagpunta sa bulan. Sa may sula na niya. Daw kay Antay Jay Domingo, Bailey Domingo, and Al. We're sa Okada. Oh, nice kayo ng Okada. So, still, oh. Dito nag-shooting. Ako may giraffe. Picture ka sa giraffe? Yung CR. Ang ganda ng CR. So, ganda ng CR. Kasi yung flight namin guys, so, na masyal muna kami dito sa Okada. Malapit na naman dito sa airport. Kaso lang hindi pa nag-open yung fountain dyan, no? Gabi pa yan. A few moments later. Adlaw na to, adlaw madung gabi sabi na di ay. So wala jud koy mga video guys kay ang cellphone lagi guys na kuan lagi ni siya dali ra sa malubak. So igon nimo 100% ni siya guys, gamitin nimo ka reject mo back na pud siya og kuan 10% ana ba. Ma shutdown. So manihang mga video daning gi-upload sa vlog guys kanto kuan. So naan gid na diri ko diri sa kusina kay lingaw ko diri sa mungning kay gimingaw ko dani ang mga mingning. Magusige mo kung nagmama na si grabe guys, oh. So magtabi sa takalidjud guys sa amuhang kuan. So nakahila ko gamay dito sa eroplano guys kay eroplano sa airport Manila kay si Christy lahi man siya og kanang flight pagpadung diri. So gisang flight unta guys is alas 7:14 nya amo alas 4:30. Unja na kuan ka nang na-delayed man. No to nag-upo kay na-delay ag pamasahe among kanang biyahe. So nisuroy pa mi dito sa Okada, suroy pa mi og kanang Monovisya. So nalipay pa sa Crystal guys kay nakasuroy pud mi dito lugar ana ba. So naggimingaw pud mi sa lugar sa Manila pero Manila man jud mi nagpudzo sa una pila ka years bin nagpudzo pero lahi pud nang manuroy ra jud ba kana. Dugay lagi bis Manila pero may nakapanuroy. Unja guys, kuan mao to nga si Crystal ray nangita si jahang gate number. Asang gate number ka day? 117. 117 yung gate number niya. Amo halay man kay kuan ja. Mao tong pagpa check-in na mo guys kay nagpa-check-in maming kami si Lablab ug si Sis Edin ug si Mambi. Kuan kanang sus na pareho ra man day mi ug kuan ni Crystal flight. Mao to nalipay ko. Lipay ko nga nakauban ra day mi kay murag itudo siguro sa Ginoo guys nga kanang makauban ra mi kay si Crystal nagampos din siya nga kanang mahintag makauban ra kuno mi. So mara to guys na gamong delayed nga eroplano na balhin mi sa flight ni Crystal nga 7:15. So mao to nga nakauban mi ni Crystal manong na himasmasan naghang pamati ora ko kanang kay di ko ganahan nga si Crystal ra sa mga mosakay sa eroplano ba. Ko nga salamat ko sa Ginoo kay nakauban na dyan ni Crystal og flight. Unja salamat ko sa Ginoo guys kay si prakadyo gamuhang pagbiyahe namo. Anto nakasuroy pud mi og Tagaytay. Diyan ay mga video unta guys nga ban naa sa tablet ni Crystal wa na forward wa na dyan na maapil og
Danis vlog. Sakay-sakay sa mga Ferris wheel nga na ba. Wala na apil lang kang Crystal kay wala man na forward ni Crystal sa Danis sa cellphone. So mo to guys kining istorya na pug kamay kay naman to yung mga nangutana lagi, mga update lagi sa vlog nga nanja. Wala na ako baka video kay kaniyang cellphone. Kilis na po ni siya screen protector guys kay nakuan man ko na aksidente ba kung kanang nadulas ko unja nas kaniyang cellphone dito sa bulsa na gibutang. So nadukduk ni siya. So dako ka siya og kanang na-damage ba mo siguro ni nga yung i-charge nimo dito na sa 100% ja mo balik na pud siya og kuan kami ng video na guys ngani wa na mo kuan na siya malubat na cylinder na ang cellphone guys masinog di na po ko makapag-vlog ani guys pero na may cellphone si Crystal pwede naman ko mo pa-forward mga video ana. Salamat ko daning cellphone kay memorable ra ba kaadto ni kay kuan ang iharap ning regalo ni Guaps Bitani sa akong birthday. So magkuan na pud ni mag 3 years na pud ni ang cellphone. 3 years na. Salamat kay kadto ko nimo diha. Shout out ko nimo diha Guaps Bitani. Kamusta naman ka ho? Pwede ta maka kuan lagi kay busy pa kay sa mga tanan. Salamat kadto Mambi, salamat sa tanan diha. At tangin ninyo guys kay mo sunod si Mambi ugma. So mari sa diri guys kay ang flight na pud diha is 22. Dali ra kaadto si Jah. Daghan pa tami pwedeng suruyan, musuroy pa tami Dumagiti, musuroy pa mi og kanang Bohol, ja kay langanin nagjahang flight guys. Ay langanin ng flight, ang langanin diyang bakasyon. Kay kuan ra pila ra ka tulo ra ka semana. So next year na laman kuno mo sorry pohon. So daghan salamat kadto Mambi kanang atangin ninyo ka mong vlog next day guys kay muari si Mambi. So makita na ni dyan niyang kuan. Di po ko makabidyo-bidyo lagi guys kay busy po kadto ko kay mag-prepare po ko para kuan ilahang pamahaw kay mosadyo lagi ko na sila ngari. So mga adlawon sila mugikan ko sila dito alas 3 siguro or nga na. So, maabot na sila dari mga alas 6 mga sakto mamahaw. So maro to yung vlog guys. Daghang kadtong salamat. Salamat ko sa Ginoo nga si President Kadto among pagbiyahe nga na bisag pagadto na Tagaytay grabe gusto gaguan sakay mi sa ride dito sa kanang Ferris wheel. Kristy ra hadlo ka kay kuan nangilat nang nagdug nga na ba. So salamat sa mga experience pud namo na sakay pud si Kristy og kabayo sa Antipulo kasuroy pud sa kuan. So na-enjoy ra pud namo ang kamuhang pag Manila. So salamat nga murag naglisid ko istorya guys kay giluasan ko naglisid ko kaon ako iluas. First time ra pud ko nakaluas ngano kani nga di pa ko tiluasan sa una di ko ulam ko iluas-luas. Siguro guys anang sa Manila ni kanang naiinit uwan nga na init kaadto sa tanan jud grabe. Ja uwan ja. Matuga ja aircon man ang mangigdanan do sa Laguna guys pati pud sa Del Rio sa Lapu-Lapu. So mao to guys. Salamat sa inyong paglantaw bisag arang gamadan naman ning atihang viewers ron. Daghan na ang mga ning views sa akong vlog. So di na makaabot og 1,000 na sa mga 500. Salamat sa mga 500 viewers ka nagpabilin din tanan. Shout out ninyong tanan. I love you. I miss you ninyong tanan guys. See you in my next video.